May hapon guys, magtumini lang uni doy sa Balingwan kay magpalit ko uniform ni Relona kay yang uniform sa grade 7 dili na mag-igo, so magpalit og uniform guys. Ha? Abutan ni mo kung di nagsigo sa motor gani o. Di nagdigsay gapon migigo sa motor guys. Ano may basa dani? Ano yung kapit ang tubig? Hindi ka daw kong motor guys. Ah! Ano nga bagot-bot mga doy? Bagot-bot ang driver guys. Kung saan ka rito, video-video, cellphone ka rito. Basta lagi yung mungkuan lang. At kami sa Balingwan, so nakapit may ilan ni Lelen. Og nasing kalita na ni guys. Nasi Lelen, nasi Saysay, og nasi Bibi Richmond. Maramong driver na suping ko. Oh. Nagarang nasa akong cellphone sa inyo. Oh. Ako. Basta na kayong lahat. Di ka likod. Unsa man kain ka? Okay ka ra? Okay ra. Okay ra? Okay ra. Unsa nga okay? Okay pa sa all right? Ako, kasi din na di Joy. Guys, mag-una na ko kay si Relona, balikan na ni Doy kay naasi Bintoy. Una na ko inka. Kay magpalit pamigkuan. Palit mi og uniform. Kay dili mahimo nga dili mag-uniform, guys. Kinahanglan nga maka-uniform na gid sila karon ni semana. Kaya di naman nag-igo ni Relona yung uniform nga blouse. So, palit tag uniform guys. Abot ako dani sa Balingwan guys. So, hutan sana ako sila ni Relona. Kuhaan pa ni Bidoy. Sa kami sa taas guys. Kaya magtanong milit uniform na maigot ni Relona. Kami sa taas. Blouse? Blouse? Kana, si Tambutitoy. XL. XL, oh. May lang XL kay para allowance. Ano sa taglanay na? Ay! Ano na ako, dami jogging pants na niyo. Ano sa jogging pants? Rain. Wala ba di kay jogging pants lang? Wala mo. Dito na ko gayday ay. Ha? Dito na ko gayday ay. Lain niya. Order eh. Tingin. Kaya nga. Para ni makasulat na lang. Sa patulang. Putmat. Putmat. Ay, Putmat. pasaha sa t-shirt ni ma'am. Unsay na sa inyo sa Kanawasan na pa ka nakahuman niya sa primero. No, ano dito. Ako nga sa apron lang. Mana uy, mapag yung nagsugod. Klasik ulit may. Nagdagan ipron dito sa balay oy. Itong sa Angel's Burger nga ipron. Tagpila na siya dam. Hindi na kung saan ulit. Nga naman gamay. Trial pagsuot dili. Pwede sa karo din. Pwede kay lisod pod. Yuban tayo kapag tuyo kaya ron di ka magreklamo kung gamay ba or dako unsa ba diha. Unsa na siya large? Dapat ko lang kugak na ako. Unsa pa man gid nga size nga XL naman na. Mega XL. Na. Ay kung igna nga di pa gini mo igong XL lang. Igo na Ay. Hindi siya na. Unsa de ka? Dili siya do. Muna man gid nang kinadak-an lang. Wala na lain oy, muna na kinadakan.
Pila ni tag 300. Pila ni siya, dam? 350? Oo. Mana ni price? Pila na? 300, 200. Ay, 200 ba na eh. Sige siya mo kuan. Digya po na ako ni Masang Utoy. Nasa pa man tamang taglain lang. XL na ganina. Medium. Small na lang. Mo gini, mura na yung pinakadako gid nga kuan sa XL. Nailain nga panapton nga kuan. XL pero dako siya. Nakadiga. Nasa man nimo, di man nimo igo. Patahi ta. Ito na ko. Sige, so kapalit taro. Unta maigo na ni Lloyd tabang Lloyd. Tulo na rin nga sukod nilang lang guys. Oh my god. Okay ra siya. Ilak lang tanan ni. Hindi ka sira. Ni palabi man lagi ka. Masa day ka. Ay na may sanina. Nya lisod pod. Ka, palahin ni. Pwede mag-school shoes lang. School shoes day lang. Hindi ka dapat sa uniform. Magabinan ko ng karating mo lang ha. Dire mini Pricey Vlog. Hi guys. Magkuha na lang migtila guys kay no choice di siya iguan. Ya guys, tungod sa iyang kabig. Tungod sa iyang Kuha na lang na tulo ka metros no. Duha ka blouse na mga iguan. Ah sige. Sada man iya nga pila. Dapat to gusto ko sa tamo ko. Basta mo pa to siya nako. Pero nagpatahi to siya. Kanang katong tila nga pang uniform na. Alisod puro magdecolor ka. Gaam ta kada ning Gen Art sugot ka. Di mo na mao. Ay di mo na. Puro. Good. Abi na ko kana oh. Ini? Nanawala ba ito yung rito sa Mimi na basing mag-lock to yung dilunggan. Palitan na to siya na no. Ay, nice na kuhan. Dali, tapos school supply. So, school supply. O sa pang school supply lang. Isabi kay nakipot nawala mo itong ariti sa tungko kung bago para pagitid lagi ka na Ako na yun. Ay, sinay mong dalamigan ito lang din sa dapat. Dapat siya. nabalik ko siya
Chismosa, ka lang. Chalang lang. May, Mayra? Dako. Ang saman? Angon saman? Ano? Iyo pa kang gamay ani? Ano, 39 naman. Kini nga batones. Iuli pa baka. Guys, 14, duha ka 25, 38, ug tulo ka 115. Ano pa rin 45. Kanina, 731. 731 na lang. Ano pa rin? Kapag duha ka ano, 20 ko. 71. Ta, 71. ay ina. Diyos, 29. Salamat. Dito lang. Kayo muna. Tuna na ang 40. Ang saman, igo na nimo? Ugot di. Ugot di. Kira. Okay na lang? Okay, basi mo gamay ra di ko sa to. Pila last dani ko RBE. Ay, sila na lang ako. Patro na lang dani. Pa-reserve na lang na ako, Bi. Kay kulang ko sa budget. Okay, madam. Ay, pa-reserve na lang ako nadaan ha. Kano sa yung balikan? Sa ta karon? May tagaladlaw. 22 karon, 22, Tutunog mo ni. 23, 24, 24. Wala naman pa. Tinta. Dili magsugot ng daga. Utong sa, nana sa bitaw ugma. Nana bitaw sweldo ugma. Ginoo ko. Salamat. Salamat po. Hi guys, naabot na mi guys. Naipaan mi ay pag sinaping kiyo mi. Oh, nakaabot na mi guys. Daw. Mara akong mga pinalets. Sapatos nilang lang. Agayon ko nga ipa-reserve lang sa tinang i-check sugot. So, nakalit din na to ang niyang sapatos guys. 400 naman sad. 400 naman sad. 425. So, nagpait po ko og kuan hotdog para sudan og mas mga bata din naapoy liog. Dog ipaitan po na ako si Mimi og aritis, bugos. Daghan kay akong parit kang Mimi guys. Nay polbos, nay pikasen, nay tawas, nay tanod, nay batunes, kompleto na ni. Daw kang relona, papel. Yan na relona guys. Palit na ako daw nagpadugang siya duha ka notebook. Daw kuan putmat daw dili man siya giguan sa kuan mga blouse nga uniform. Nagpalit na lang ko og tila kay patahi na lang nako duha ka kuan, duha ka blouse ni Silvi kay tulo ka metros niya akong gipalit guys. Silvi ni duha siya ka blouse kay lisod kay pangitaan si Relona og kuan dili maigo daw kana bahog na sa baboy guys. Bahog sa baboy ding bugas inang ibabaw. Oh, daghan kaya na akong gipalit sa imo oh. Sa si Alan yan ang kusinero guys. Basta magnaana siya. Tag sa manok. Ito na si Alan guys. So wala pa man si Relona o si Doydoy niya namin maniyapon. Ato ni silong ang binugang kahoy guys. Kay aron kita maglisod pagluwag sa buntag. Ito ni sulod sa sako. Sana na ito na magpasalat din guys. Hindi na mawanan na guys. Ready na itong panihapon guys. Damo na itong sudan. Liog sa manok.
Sige na si Mimi, taga ni. Free na to. Pray na muna. Pray na. Me. If the Father, the Son, the Holy Spirit, bless us, O Lord, and this thing to our what to receive from the bounty to Christ, O Lord. Pangako na to guys. Lingkod na ito, Beng. Ito ka kay Tatay Beng. Je, maniyapon Je. Paam niya. Ikaw na. Ito ko, sinasusawan mo eh. Kain tanin yung lahat, guys. Niapon. Aga. Mimi. Lipay lagi sa ganito video ni ko lagi na. Kasi, Anti. ano tingin? Video na ni ko ba? Bawa. Pangako to guys. Daghan pag maindab sa ato na. Si Mimi, nagkaon-kaon maganda siya ginagbahaw. Hila pa mo yun. Kaya ba mo na yun? Ay, Lugat yun. nawala si Rilo na guys, kinapaalot kasi bintoy. Pero kapalot. Ay, Dagan kita oh. basta linggo. Daghan ba-brush up ya. Tulura mo na ako ni Balan. Kuha mo. Patay ka lang ito. Kaon. Niapon Je. Ito po sila na para mga kons ba mga. Ganta po sila. Okay. Ilan po yung Sarap natin. ikaw na. Ano na yung sasaw niya? Hinay. Ano sila? Uy, nagsigo day lang. Sigo mo. Pepper. Bila. Ngayon may bilang na birthday na. Wala ba? Wala na, dito lang yung balo eh. Wala lang pangat daya. Wala sila din mangas. Uli. Ano ulit? Nabot mo sa pagsulat din. Ano nanay? Lang silang ay sigo ng uniform. Kaya mo. Nanay. Good niya, bisog Excel lagi. Kinadaka na binang Excel. Kung isa ba? Kinadaka na binang Excel da. Biskan sa imo na wag pa masigo. Mag-uniform ba man ko?
Arte ka itong namalit ganina ba? Di na dali pa kahit grade 5 na. Ang sa lugar ko, grade 6 na ang kuhan. Sila yun, uton. Tapi kinang na. Na uniform din sa kuhan. Tanawon din mo. Tanap ka. Datan ni mga tanah. Buwa-buwa sila. Magsablok ka. Ano, butang ice tanan me? Ate man. Ama. Sinuhaan. Masarap na, oh. Abay ha. Karon siya guys. Beng, di na ka, Beng? Di na ka? Ano naman? Nagulog ka. Ano ko ba niya? Oh, sige. Ano sa ba?